Mga igsuon, di ay sayon kaayo nga example nga akong ihatag ninyo aron masabtan gyud nato unsa dapat ang unahon sa kinabuhi kada adlaw. Ang ebanghelyo naghisgot na pod anang unsay mahitabo anang end of the world. Basta ra ba makadungog ta ana, mahadlok dayon ta. Di arang akong example, ipaagi na kong pasiaw. Kamu diha nga naay mga pamilya nga gipangbuhi. Kamu diha nga naay mga trabaho, mangutana ko ninyo. Unsay inyong mas gikahadlukan? Ang pagtapos sa kalibutan or pagtapos sa bulan? Sigurado ko na ay mutubag, Fader, mas hadlok gyud nang mutapos na ang bulan, Fader, kay ang among sweldo taman ra gyud ibayad sa utang. Mao ganing manago mi kay daghan kay manuktok aron maningil sa among utang, linding ug loan. Katawanan mga igsuon, pero naay kamatuoran. Kaysa dili pa kita muhisgot sa unsay mahitabo inigtapos sa kalibutan, unahon sa natog bayad ang atong mga utang. So, unsa may pasabot nako aning utang? Dili ni kwarta, kundili utang sa relasyon. Mga igsuon, nisulod na kita sa panahon sa Adbyento or Advent. Upat kini kasimana nga pagpangandam nato sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. So, na ako'y suggestion. Atong bayran kining duha ka utang nato. Unsa ning duha ka utang? Number 1, ang utang nato sa Dios. Pasabot, atong mga sala, atong bayaran pinaagi sa pagpangayo o pasaylo. Mangumpisal kita. Maugani nga ang color sa Advent, violet. Kay aron pahinumduman kita nga dapat atong limpyuhan ang atong kasing-kasing ug kalag pinaagi sa pagpangayo ug pasaylo. Mangumpisal ha. Ang ikaduha nga utang nga atong dapat bayaran, ang atong utang sa atong isig katao. So, ikaw, ako, nga naay mga kontra, maningkamot ta, nga mauli ang maayo nga relasyon before mag-Christmas. Try na to. Naabitaw choir nga akong nadunggan, nga sa una, one sila, usa. Nagkaahaway man na. Nahimo silang duha ka grupo na nga choir. Karon nadunggan ako sa ilahang kanta. Ilang gikanta kana bitawng one body. We are one body. We are one bread, one body. Kaingon ko, dili sa siguro na kantahon, kay murag dili man mutugma sa unsay nahitabo nila. Wala man sila nahimong one body karon, two bodies man sila kay nagkaaway man. Maguli sa siguro sila ay ha nila tubalikon og kanta. Okay? So mga igsuon, ato sang bayaran tong duha ka utang nato. Kung sa ganito, ato sa atong bayaran ha, ay ha ta kampante nga makahisgot sa unsay mahitabo anang end of the world. Okay? God bless!